kami ang Language and Arts Department ug kini nga presentasyon nagahisgot nga ang mga anghel kanunay nagauban kanato. Dili nato kalimtan nga karong Pasko ang Ginoo mao ang rason niining selebrasyon. Kalit na mga disgrasya, pagkuyanap sa virus, dagkong bagyo ug baha, pipila lamang kini sa mga alimuot nga panghitabo nga nagpahikugang sa kadaghanan sa tuig 2020. Adunay nakabsan sa ilang kinabuhi, mga pamilya nga nahibulag, mga nawad-an sa ilang mga panginabuhian ug mga nag-anto sa tumang kamingaw nga nagsumikad sa balaadnong pagdumili sukad sa pagkuyanap sa maong pandemya. Sa panahon nga kita nagakasubo ug nagpahilayo sa atong pamilya, ang mga anghel padayon nga nag-aabag kanato sa pagpangamuyo nga ang tanang mahimong hapsay ug mahiuyon sa plano sa makagagahom. Sa panahon sa kawaladon, ang mga anghelas andam giya kanato sa angay pagabuhaton. Kay ang Ginoo kanunay nagasustinar o ang iyang gahom dili mapakyas. Sa panahon nga kita anaa sa kalisod ug emerhensiya, ang mga anghelas kanunay nagakupot kanato aron kita magpabilin nga lig-on. Apan ang grasya sa makagagahong kanunay nga nagpabilin. Bisan pa og dili makita sa tawhanong mga mata, ang mga anghel kanunay naguban sa matag usa. Angels sing. Kay ang tanan adunay kasulbaran. Kung kita magpabilin nga malaumon diha sa atong labaw nga makagagahom, kita dili niya pakyason. Bisan pa sa kalisod, kabalaka ug kahadlok, ang Ginoo padayon nga nagamando sa iyang mga anghelas nga kita kanunay nga sapnayon.
maayong Pasko ug malipayong bag-ong tuig.